Maayong buntag, kumusta? Og karon panibagong adlaw na sab ang atoang joyride, no? Kay lagi ang atong atuan 8 ka tuig na ang nakalabay sukad ko nakaadto dito, no? Diyang dapitas may San Fernando, Bukidnon. No, 8 years gani naglibog pa tag asa moagi kay katong nga nato mga higayon nga gadto tag San Fernando panto siya kadang gasakayan ra ta, so ta kabalo aning asa gito nga mga dalan kay lahi man ang marakayan ra kag ikaw gyud mismo mag-drive, no? So at least na tudluan ta. Naman po yung mga enforcer o mga tao po dire, mga buutan. So muna ilahang area, no? Mao na yung tulay approaching dito sa may San Fernando og atong oras sa alas 8:21, no? Kumbati pagyapon atong tubilo kay katong niagi kuan ni siya kanang ang pagkagahapon full tank ni yung sansan pa ni nato, pero mao na yung nabilin kay sobra 200 kilometers ang pwede atong nadagan. Baybay patag natuan bitaw og uban ta sa may San Fernando, Bukidnon. What kids? Nine. Hello, Papa. Hello, baby, Mama. Sige, salamat, salamat. So mo ni, no, para San Fernando medyo maglibog man kita. Sige bera. Og mo ni nakatsada sa padulong ta San Fernando, no. Diri lang daan sa Valencia na mga kuan eh humayan. No, but karon murag bago pang Jarvis, oh. Di danting magkaros inyong adya sa tong kamera. Kay kuan magud pod ni. Kana bitaw nga daghan na ka sampung nga kuan ba, mga kahoy. Pero okay ra gyapon, no? Kumbate gyapon ta. Wow, nara gyud, no? Pero malagi bago pang Jarvisan. Pagkapatsada, no? Diri sa may Valencia. Okay. So bantog rin kung manhatag mga merkado, no, nagibaligya nga Valencia rice tungod kay luag kastanan ang ilasa nga humayan diring dapita. Three, five. Kay lagi kadumdum ko sa una, mo ni ang pinangalugar o mo ni kadapit ang nang ma-excite bitaw ko. Three, five. No? Sa tag wala pa ni naharbisan pagkapatsada tanaw luag kayo tabok-tabok sa kan. One, three, So muni ang view dire. Three, five. Oh, mo gani nakapatsada dire sa may Bukidnon, no? Kini nga view pagkanindot gigayo. Although kilom-kilom ang kawarangan karong mga panahon na. But di gyud gyapon mataptapan ang kanindot sa lugar. Og karon, no, may kusog-kusog na gid ang ulan. Uy, ba't kalit na wala? Mo gini nga ni sa Bukidnon ba sikan sa ganito, no? Kalit ra rin sa kawala but nana pagyapoy mga taliti. So dinhi, no, naay military checkpoint ta. Wow, pagkapatsadas bukid. So kini nga dapit, no, nanatay na basahan nga Halapitan na daw ni siya. Barangay Halapitan. Unya lagi sa kung madumduman kining Barangay Halapitan mao ni siya ang sentro sa may San Fernando, Bukidnon. So sige padayon ta kay gikas Halapitan pipila pa pod ka barangay, no? Ang ato ang agian ay ta makaabot ta dito sa may Kalagangan, San Fernando, Bukidnon. Okay, katong Sitio Simsimon naman na siya sa Barangay Halapitan. O Halapitan sa Barangay Kalagangan. Og sige, magpadayon ta. Dire lang gyud nga part ang wala pa na simento. Pero pag tabok ni Mustulay, okay naman sab. So mao na gini, no, ang sentro sa may San Fernando. Kay daghan naman mga balay patigayon. Okay. So nara, no, ang ilahang munisipyo. Munisipyo may San Fernando. Tada po dito dayo ang ilasang police station. Og karon na nata dire sa sentro gyud, no, sa San Fernando gani na ilang munisipyo. Oh, muna ang gawas pod sa may munisipyo. Sing ma. Og police station. Nice kayo. Ay nasampungan lang, no. Pero sayang wala hagip sa tong kamera. Wow, pagkabatsada, no, nga view. More mountain. Mountain on the mountain tanak pa. Mountain. Mountain tanak pa. Mountain tanak. Mountain tanak pa. Mountain tanak pa. Naa ta sa barangay Bunakaw, no? Nya wa ko kabalog pila pa ka barangay atong tabukon, no, para makaabot ta dito sa may Kalagangan. So mo ni ang view. No? Pagka manindot kayo, nakanayoban nga kuan sila, gaulong sila dire. Ira. Ira ta. Nagalabay na ta sa barangay Kayaga. I don't know kung next sa bani ang Kalagangan. So mo pa niya ang view. But sige lang, palayo lang ta. Okay, kung makakita tag tao diri sa unahan, mangutana ta. Okay, pila pa ba ka barangay katong agian. Og finally, no, nakaabot na kita diri dapita sa may crossing Lugawon, Kalagangan, Bukidnon. Og nga na ang mga bata, no. So karon taod, actually to na sila dito, no. Wan ito din eh. Ta sila nga himamaton. Sa kanunay, kita nagtuo. Ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malamang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.